Hunong sa, hunong sa. Ha? Nindot yung lugar ay. Ano sa stand sa tando ba? Nag. Hiro talaga raha ay. Hangin kayo. Ikaw ba gamay kita tanaw sa motor ba? Aw, ana man na, pares man na, dako gamay. Ikaw dako ko gamay. Ay ana jud na say alangan. Say ko mapares mo ang babae dako. Ang lalaki gamay. Oh, pero mas nindot jud ang bayi gamay, ang dako laki. Mo na siya nindot jud nga ipares. Gamay dako. Hindi dito sa kono. Lab, unta na ba ba? Sa man. Say puta na mo. Unsa may una nimo nagustuhan ako di ay? Ikaw? Oh, una nagustuhan mo nako ba? Ang kanimuhang pagkabuutan. Pagkabuutan dyan. Oh, ya. Imo ko kong gipanamian. Nadalan na ko. Style pala lami-lami mo no eh. Oo, ana man na siya. Di ba na modugay ang relasyon og pero sa kamangutan ako sa mga kabo mga babae ba, basta makita mo gwapo nga laki or lalaki, makita mo lalaki. Unsa magiunang ginalantaw gyud ninyo mga babae? Kami? Oh. Ug una jud mo ginalantaw, una jud ana. Oh. Koko. Koko. Oh. Koko yung una na taon kay nya. Ano? Maro kay mga naong babae kay natawon yung koko. Tanawa man yung dako bang kumagko o gamay. Kung gamay ang kumagko, unsa may pasabot? Gamay pero siya kuan. Kita koko bitaw, limpyo ba, hugaw ba, dakuon ba nga kumagko gina. Kaning sa diri ba? Oh. Dako ginang kumagko nya. Dako nya taas. Kara chamba. Chamba jud ay. Ana. Unya, kamo mga lalaki. Naman. Napo ko'y pangutana. Sa pangutana nyo? Unsa man dyan yung una makita, unsa dyan yung ganahan sa kababae di ay? Ang una ng tawon ng babae? Ma-attract dyan mo ba? Unsa dyan yung ganahan? Yan, tingnan ka, masulti ko kung sa'yo unang natawon ako. Di na, storya naman nila kung suko. Ang unang ginalantaw ng mga lalaki, ay dili day, akwar day. Sa akwar side ha? Tingnan din ako, ang una, ang akong gusto ginalantawon dyan ba? Una dyan mo yung ginalantaw? Ang akong unang ginalantaw, kini yung atubangan. Kanang dugan? Oo, dugan. Dugan, di ay? Musuko mo kang atugan mo ako natawon una. Oo, tigag mauna, ang uban, ginatawon ni lubot man. Ang uban, mao nila ginalantaw kay una man na makita ng dugan. O kinikuan. Pero mao dyan ang kahangol dyan mo, mao dyan ang mga lalaki laban. Dugan dyan, basta masayla na siya. Hindi mo tada, mao si mao dyan ang mga lalaki laban. Mga lalaki dyan. Dili ay. Ang taon na yun, kanang dugan, nagding awas-awas taon sa tanganan. Ako mga babae, sahay. Pirmi dyan yung pasinglan ng mga lalaki mong una nakasala. Una mo dyan mga binuang. Pero kalabanan man dyan mga lalaki ko, dili mo kontento usa. Nasa na yung usa. Na-option, laban na yung option. Option ko, dahan. Ano ba naman ko babae, lalaki ko. Gusto mo binuang ang babae, gusto mo binuang lalaki. Pero laban siguro mga babae. Pero sutian ta ka, nganong magdugay ang relasyon? Ano magdugay ang relasyon? Para magdugay ang relasyon, kanang imong partner, manguutay. Manguutay yun. Grabe, manguutay yun ang partner. Ay, sa klase sa manguutay. Masa ba, kuot o sa may koton? Basta mangunguot. Kugihan mo kuot, dili na suguon. Manguut, kina siya. Manguut, basta kayo manguutay. Mo na yung sikreto nga magdugay, manguutay. Manguutay. So, ako kay, akong ginalantaw sa babae, kung una kukupon, kung limpyado siya, di humot siya kuan. Unsa kuko? Humot siya ka ng kuan ba? Ay, tapik-tapik ka, malakaw tayo. Ring shells. Tapik, nagtapok. Asa yung cellphone? Ha? Ano cellphone? Ano man? Bailota, bailota ka na ako i-check niya. Anong bailot ang cellphone? Ano bailota? Signa pa di kay gitago dire. Saan mo ka magigbailo mag-cellphone ako, oy? Kung kasalig ako, amin ako cellphone, be. Lain ako dili kag password. Ay, maura Japon, ay. Ayaw, pangupin dira ako, ana. Kaya, dili pa rin mo ang cellphone, ba ya? Sige lang, check na ko. ako. Pag mo ka mga babae sa cellphone, ang mga hilabot, mag-jumong kay salig mo na. Salig mo na ako. Huwag ko'y salig ng mga laki, labi na ikaw. Ako ko'y salig ni mo. Sabot ako. Kisa man eh. Sige, lakad ito. Si Mani.